Ang among pamilya, simple ra. Dili mi dato, dili sad mi pobre, igaw-igaw ra. Makasurvive mami, basta kauban mi tulo. Pero usahay, ang Ginoo na ihatag nga pagsulay. Pagsulay. Pero makaya kung kayan. Ang Ginoo dili mo hatag og problema nga dili nato makaya. Kayanon bisan ang kinabuhi sa usa kuhaon. Og kini nga pagsulay miabot. Okay, who can give me the last type of the scores? De Los Santos. Okay, Jane, can you give me the last type of the scores? Useless! Inutil! Wala kang simple! Pa, sakto na. Dawaton nila nga itong awalan. Ako dia! Ikaw! Imong saratanan! Ikaw ang inunggan kung namatay mong inahan! Ikaw! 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 Bayad na ito! Bayad na yun! Ha? Yan, babalik ka? What? Why, kime? Hoy, bastos! Uy! Lagi na uy! Hoy, okay na mo? Pagkahuman sa aksidente, si Jane miatubang sa iyang classmate aron masiguro nga okay ra siya. Ang tubag klaro, okay ra siya. Apan sa kahilom, isud-an nga lahi ang dagway ni Jane. Ang iyang nawong nagdala og kabalaka. Usa ka kahadlok nga dili matago. Didto,
na sinati sa iyang classmate nga adunay bugat nga gidalang suliran si Jane. Mas lawom pa kaysa sa nahitabo sa aksidente. Gidapit si Jane sa iyang classmate ngadto sa kapila. Didto, ginaawhag siya nga mag-ampo ug ipagawas ang tanan niyang gibati ug mga problema ngadto sa Ginoo. Usa ka dapit sa kalinaw, usa ka higayon sa pagbuhi sa tanang kabug-at nga iyang gidala. Ablo ka dahil, ang problema, kaadyo na. Pero isalig mo na sa Ginoo, ubanan ka niya para masulban mo mo. Napadayon ng eskwela ko. Ang pingin yung papa. Ayun, pag anak mo. Ang pingin ni kinano ako ang gibili nimo. Ga, kabalo ko nga wala na ko pag nabasa nimo ni. Pero ga, naay plano ang Ginoo sa tanang nahitabo sa atong kinabuhi. Plano niya nga dinhira ko kuto o plano niya nga mapadayon mo. Ayaw mo hunong sa kinabuhi tungod nako. Padayon mo. Bantayi si Jane, papadayon na og eskwela, suportahi og padak-a nga duol sa Ginoo. I love you ga. Pinangga ko kamong duha ni Jane. Ay, sir, excuse me sir, kita ka sa hanap. Ay, kinsa man kanong? Ay, ako nitong papa ni Jane. Ay, ikaw nitong papang mo Jane, no? Ay, naas chapel siya, no? Ay, sige, salamat sir. Anak. Ang kinabuhi dili ka mga malinawan. Usahay, paabot ang kasakit o pagkawala. Apan bisan pa niana, ang Ginoo dili gayud mo biya. Kung magpabiling ta sa pagtuo, makakapat ta o kusog o paglaom. Sa matag katapusan, adunay bag-ong sinugdanan nga gihatag sa Dios.